Uy, be. Ikan wis biyahe. Man nga ni kining nang magbiyahe ka niyo, pagwapo ka. Ugo judag naong. Ako di mo kontak sure. Oo, may sige panawag na ako. Andre. Saan naman po niyo mo ni? No. Kisa ko yung mga katawag na ko anagot. Kisa ko miss call. Aw, di katong kon. Talong nakapunbok. Talong. Aw, katong kuan na mo. Disposana na mo sa among talong dito sa kuan. Itong area dito, katong mo disposana dito. Uy, kinsa? Kamatis. Ang sila kapunbok, kamatis. Ang sa day? Na day mo. Kuan man ako na, mga disposanan ako. Tanaw nang unsa na mong tiks dia. Oh, mga pros mo na. Kuan ay gulay. Ha? Na bre dia. Sure. Daw pagit ano ko be? Kadung na ko diha, magdala ko bulak. Oh, gani. Oh, kay di lang may kuha namang dispose dito. Kamatis. Bulak pod. Nag-dispose pa may bulak. Oh, saan mo po na? Gift na. Kitsa na chat. Chat ako, gift na ako saya. Dili na gift. Oy, kanang ako nang gibiligya dito. Ako nang gibiligya siya. Gi-chat lang na ako na gift. Pero pag abot dito, ipabayaran ako na. Pero kung nang gi-dispose. Karlang. Saan mo Karlang? Ha? Sure di ay. Wa ko mag-I love you ng... Ano siya nakapunbok? Karlang? Wa ko mag-I love you eh. Wa lagi. Ano mga tikod-tagod? Ano mga tikod-tanin mo gud? Saan na mo pambasa ra? Nagsakit na pag mayong ngipon. Ang bilang ng cellphone be. Sakit yung ngipon oh. Kapagkit Karlang kamatis. So love me like you do, love me like you do.